Hi guys, majong hapon guys, nami karon sa Prince kay mamalit may gamit ni Gian dyan, mamalit po ko ang conditioner kay wala ko ista. Mama na yung gamit guys nga conditioner keratin dya mamalit po sige yan og ijang roll on og shampoo namo dya ijang gamit sa kwan guys eskwelahan mo niya mo ang tujo dani magingani sa Prince mo na ijang paliton pang kwan man siguro na pang iris. A few moments later. Good morning guys, namalit si Junjun og kanang isda guys, dyan na ang giprito kaya ning butangan og kanang kamatis namalit na po Junjun og kamatis lamira ba kadyo kay sinaw dyan tomato sauce man yang isang uldan ning kwan guys isda dyan na guys nang giprito nang balihon kay naluto naman ang pikas. Sobra ni sa amo ang gisugba dihas gahapon mo ning na laman ning butangan og kuan kamatis. Nja nagiwa na kog kuan guys, ahos og sibuyas, jag kamatis na pug na hiwa na ning kuanon karon na ning gisahon. Magpainit na tag kuan guys, mantika. Gata nang igisa ag ahos. Hata sining pa brownon kay rong humot siya. Sa na isunod na to ag kuan Bombay kay nga naman ko guys basta magisa. Isunod na tag Bombay kay na brown naman na kuan ahos. Nja. Isunod na laman nato ag kuan dani kamatis ug brown na pud ning Bombay. Ingani ko guys ug magisa ko adya nga pa brownon ag sibuyas ug Bombay kay kanang humutan bitaw ko. Na humot na kaadyo guys. Basta pakuanon, pa brownon. Njay sunod na natag kamatis. Na nagkamatis na sunod na ato sa ning palutoon ning kuan kamatis kanang makuha na si Jaba malata na dyan na guys naluto na kamatis nakuha na si Jaba nahumok na isunod na to ag kuan tomato sauce. Wapadjad na kontento sa kwan guys kamatis gipunan pagajad og kwan tomato sauce kay ganahan mo ko guys kan bitong kwan aslom pud siya gamay dyan na guys nalunod na butangan na tag tubig gamay usa na to ibutang ag kwan piniritong isda na ibutang na natag piniritong isda guys dyan gatong itimpla dani timpla na tag asukal gamay o bitsin o asin mora mutangan na taga-sukal gamay karong matamis-tamis siya kay aslum ba dyan ning kuan kamatis dyan napapoy kuan tomato sauce manang butangan na itong kuan asukal karong matamis-tamis po dong gamay agi dyan kuan ba lasa request ni mama guys isda kuno nga na kuan kamatis mo ni anggi luto jato sang pa bukawon kerong mamuk-humuk po daga ng isda kerong dis mama gahian kay loy pus mama pakanagahi wanay kuan ngipon jamaw na guys ato sang kuanon pabukawon ganan mas mamay nganig na ikuan ba
na sauce. Ganahan po sigiyan og si Junjun na kanahuna lamang kog luto gingani kay ningan mas mama nga lami ko na ikaon og isda kuno nga na sauce. Diya wanahod tag pinirito guys, nagbilin pa kog tulo ka buok kay basig sigiyan ganahan si pinirito. Hi guys, naman ako luto guys. Sang giluto ganihan diya nakaligo na pud ko. Diya mangaon mi karon kay si Junjun gikan man na siya ning biyahe. Diya mangaon mi ron guys, paniud to. Ay ganihan nangaon mi ni mama pamahaw. Wala lamang ko kanang nag-vlog kay kanang nagpa-music pud si mama kay gimingaw si Jay nga naman na siya basta kanang laadyan na time nga moandar nang ijahang kamingaw isang magpindot-pindot pala siya sa ijahang cellphone magpa-music dyan na siya mo to ganun nangangan mi nagpa-music kanan mo po siya ipasagdan mo na wala lamang po nag-vlog guys sa karon guys maniud to mi sa gilamian si Jas kanan niyang ginuto ganiha nga isda nga nay kamatis kay ija man tungkuan request man to ni ja ha isda kuno nga kanang may butangan og kamatis. Anja mga ani guys maghukad sa ako. Maghukad sa ako kay mga ani. Naguna-una des mama maghukad. Hukad des mama kuan guys una kay gitasan na siya. Maniud to guys. Mama, maniud to guys. Sudan tag isda. Pag yun kay saba na isang silingpan murag di plano. Mga anday ta guys. Wala ko na namang panin, mga pod minimaman, makaras-dios naman to. Hindi na to, dahil kay ko, kita makakasin mo ang batsmith. Ito mo naman itong pisa. Kaya ko mo nang patawin din yun eh. Doon dahil ko mo sa iskego. Shout out sa batsmith ni Junjun nga nasa Sky Ako mo ni pag na trabaho. mangutang og motor, mecha. Pangutang, kuan nang dala dire. Duha ka balit ID, barangay clearance o kumikir. Batsmith ni mo, jawa ka kaila. Ano may kumikirin? Kalimut sa pangalan. Dito ko naman itong pisa. Unyag mangutang ka, pilay monthly. Ako mo itong ina, pwede na ba sa katuig, daw nang katunga rin, ang sobra datahan, sa awang problema. 1 year niyo lugan. Ang akong ipangutana, pwede ba ko mo hulog og katunga kay ang 150 kay 43,000 naman. Hulog katunga 20, ang 20 may hulugan. Ang kumaya, 20 mga kaupat hulugi po na. Para dali, ramaw man, lisuda po na ni utang dugay bayran, wey. 43. Ang katong yung gusto na ako na 155, 46. Ang kanang sunod na 150, 43 ra. Waag 20. May 23. Kapag ito na magulong. Wala pa isuki card. Ako ang bayran, 10 mil kaping. Kuwan sa mo. Adyo na katong green. Na, lagi. Kung ikaw na. Nan mo ko green kay humo. Nangaon siguro sa gawas ang mga karaho. Ni-message man siya, ningan nga, ma-update mi karon din. Maglaag sa akong lungsod. Ay lang kay pakwa ni Papa kay mamasahin ako. May ganing kay mo tugan og maglaag. Manangid. Mga alas 10 pa ni message na. Ningan ma-update mi ron ma. Niya na ko mauli kay mato sa lungsod. Uban pa ng bata, di manangid, maglaslahos ra. Right, sige yan. Mabutang di ginan ako bawalan mula ka kay mananghid man. Bawal kay basta lang tama lang ng kadulungan. Wala rin mo sa una. Ang gandang papa ni mo. Kaya di manangid. Samo kayo mo sa mananghid. Manong sunod-sunuran ka, di magkamanangid. Pero huwag manangid tagtaron, di man sila makalala. Grana po kayo. Ito as na naman pag uli. Pangitawon dyan kagasa ka, kaya di magkamanangid. Kinsa ba'y ginikanan nga, di Tingnan mo magkagasa. na, matungkuan. Ganagan manghid na tuon ka dito. Kamu po yung bin. Nagkagapan naman po. Mahal naman yun. Magbatang gamay, ulaw pa yan. Manangid, lagi ka, hindi ka pasun. Ayaw manghid. Manghid. Kaya kinsa ba'y ginikanan, di mag-anak o pamauli. Kuang laptop na. Pag-abot din wala galo, ipaspasan. Paano ito? Dapat, mana kaya ato ko dito? Ato na ito, muli bitaw na. Bigay, inyong ko ano. Ano mga bawo na ka, sa kapinangga ni mas imong amahan nga buotan.
Magdahan na po. Pinaliman ka dahil sa una dahil. Isa kung sana ilang i-order sa ilang papa, ulit silang papa dagid na. Isa ilang i-order. Kanas giyan liwat na na way klase mo ulit ko bay di ko maglawlaw. Ug na may kuan manang hidaan. Oh, O diyan. kay maglak man ko. Manangig ko kay maglak man ko mamutbot, unsa mamutbot og may bawal di malatusan na hinuon. Medyo lang mutuban di kastina pero di ka mahaglak. Pinahanap ang mga tanan. Saman, di pa ka muli. Sa namang oras ron, saman, di pa muli. Bakit sa ilang papa? Muna din, kanang gibuhat pa pa na ako, di na ko buhat ulit yan. Usa ka mahal nga mahal yun. Kamas Higpit di kay tus papa ma. Sobra kayo. sobra. Sobrang higpit. Munang, si Gina. Ako okay naman ko. munang di ko kanang gibuhat nila na ako, di na ko buhat ulit yan. Masukugod to siya. Grabe Ako kayo. magkabisig ko, sige ko magtahi. Di, siyempre, di na ko usahan lang na panahon nga. Mga sa isa ka buwan ka, usahan ako doon sa eskwelahan, mga usahan ako sa maestra. Ma'am, kumusta akong anak? Ano. Pero di gyud ko ingon nga magkuan. Kanang di man siya higpit nga magkuan, pero kanang gusto niya kanang iyang anak na naara bitaw kay na kuan ang gusto siya na katong nakita sila katraso dito ng pertinente dito. Nag-review na og yung papa. Dahil lahat yun. Masag wala pa ito na itabo. Dahil ito. Higpitan jud. Kuan kaayo. Bisan manangid. Nangin bang ko. Ito ko ito. Ito dito ha. Tinga kati. Magapas. Hindi, tadi di jacket ito pati. Hindi tayo ko pati. Tatay kay di man. Di manigpit si Ano tatay. mo kayong kuhigpit yun? Nang hindi na ko buhat. Eh, lumoy wala po. Nindot man ang inana pero nasubrahan mo. Kami lagi maglalis o kanang kami mag-away o magkuan ko nila ni Dudong o ni Zina, kami mag-away. Si tatay kay di manigpit. Kanang ganing na yung nalaging din na ko nga na yung mga baili-baili. Hindi na yung mga tusbay ka manimbita din. Kay pabailihon lagi daw ko. Hindi kay di man ko mo adto. Ngayon masatay na. Ansa man di ka mo adto kaya ako mo yung mobile eh. Nung kulbaan man ko di. Ako na may mobile pero na yung mga disco nga na mananghid. May siya nga uli na ng unsang orasaha. Muli na jud. Kaya mulagpas ka sa oras. Sakoy. Masyakoy ka. Mingan pas tatay. Naku ni disco diha sa akuan mulaag mo. Mingan pa kuno daan hapon nagkahapon. Mingan na siya na may disco maglaag mo. Diyan maligo ganito mingan. Nagpahumot ni manisko ni. Hindi mas tatay higpit. Mukasa may mga kuan kay musuporta naman si Jack. Papa, di man ingo na di ka palakon. Problema lang, sunduon ka. Unay mga kalingawan, makaibaw siya na mga kalingawan siya pa may maingan nga. Unay kalingawan sa baryo, di mo manglaag. Ba't si Papa higpit? Umpot niya. Kuan kaayo. Si tatay kaya di siya higpit. Bisang daghan may, di man siya higpit. Maglaglag yung mga kalingawan. Basta mo yan, siya nga magamping. Nga na, papanan rami. Ako may Apasidanan rami nga, magamping nga na. Di basta-basta magkuwag laki. ako na may dili magkuan ang ako yun. Yaw. Pero nga nakabunal ko na nila. Wala bisag kunit. Si nanay wala ra po. Dilong na kasos nanay. Yung papa. Lusulo na po siyang tatay. Biruan ka yung amahan mo una ko grabe. Puspusan ko, silig na to. Pinahan ako. What? Butong silig. Nag-away ko niya ito kay nanabog silang duha din sa akong kuan tilan kay nagtahi man ko to. Ito pa sala nila basta kay tagsahan silang bunal. Ako din po ako po nabunal. Mamunal jud. Nag-away mi. Pag mapuno na siya. Si tatay kaya wako nakakuan nga mamunal. Nalatusan ako ni tatay kasa di pa sugo ko papaltog sigarilyo dugay ko na uli dahil ang sigarilyo na balik-balik pa kinabasa. Kaya kasi gagawan. Mato nga nabunalan ko niyang kuwan. Tukong. Tatay kaya di manipit.